mo. Sa ako man ako pagkaagian ni Ron. Ikatong ni agiyan na pag-iwihiwa akong liyong. Patay na kitlan ko. Lalo na kinagtago din Buyet. Patay kilang. Mga chinilas na, nabugto akong chinilas. Ay, Buyet, taon sa akong chinilas, be. Let's go! Ikaw gani sa sunod. Ayaw, sige gukod-gukod. Kung daanin mo sa nilas, dapat magpalit kag bago. Mga kwarta. Oh, daraw! Palitin ko bagong chinilas, boy. Palitin ko bagong chinilas ba? Bahala ka dala ka espada! Patay ka lang, do. Ikaw ni saan? Yati ka ba ho? Mura naman kong tae! Simuta na ba? Sakit ko sa abang! Patay ka lang, patay ka. Nanapon siya, oh. Nisaka na puglubig. Kapilong di ko malumusaka. Tanawa, giinay mi ka sa akong video nga magpapayat ka! Bantay ka lang, do. Balikan, tika, do. Wala pa ba yung sumpay ng videohan, eh? Kabalo ko nga muna, pa ka. Galing bataan ni maka-high blood! Ay ko! Adri! Ano mga Adri? Atay mo ning bataan eh! Nag-unsa manug ka diri agod? Ah! Ikaw mo ako pangutanon nga nung nakadiri ah! Ay suri kayo pero diri! Ang kuhan mo gud sa kuhan! Si Ching ba? Si Ching, katong silingan na itong ako lang og buot. Oh wow to! Nga naman! Astilan lagot kay ko! Ano ganino? Sige sunod sa kuha! Pastilan, Buyet. Si Ching, bata man to. Bata bitaw pero nay pagkademonyo! Pastilan, bisan pag-unsa na, basta kay bata, dali raman kayo na. Basta sula pa ta! Nga no, kay nga solo nga bata pa man na. Bata lagi puro ang problema nagdadalag espada! Espada? Oh! Asa man na ron, be? Ako'y mo atubang na, be? Angay to mabutang ng Greek kung nagpuyo kayo! Ano na ka? Sige, dito ta. Tara. Bata, wala, kabalo ka, dali raman kayo nakuha nun. Come on! Turao! Kinsay isog diya! Paring Buyet, dali na kayo na patumbahon. Watch and learn, ako'y bahala ha. Sige daw. Yara ka. Hoy, Bonjeng! Sige, Ulron. Hala! Iya dun atbangan no! Bonjeng bitaw, Cheng akong pangalan ba? Wa ko'y labot kung Ching or Bonjeng imong pangalan. Gahay nakadere! Dili. Pero, to Ulron. To ni mong mahiwa ko anang imuhang espada. Pag sure lang. Aw, tising hiwa ka ron, may himo niya kag ginagmay. Hoy, Bonjeng, wala ka kabalo. Nag-eskwela kog swordsmanship. Ano wala pa kay sword? Wala ko'y sword, kay nasa mong balay. Pero kabalo ka kinsa kong master. Kinsa man, si Boyet? Pagi, dili si Boyet. Tagaan takagklo. Appeal siya sa One Piece. Ay, kabalo ko ana do. Naamo kasi alaga nga upat ka turtle. What? Ay, kabuwang. Usay turtle. One Piece turtle, ninja turtle to. Aw, abi daw katong ilaga. Hoy, Bonjeng, nakaloko ka sa master ha. Wala ka kailan ni Roronoa Zoro. Ay, delikado man dahil ni. Hoy, Bonjeng, testingi ko! Testingi ko! Likay pa rin rin! Ma! Sa pa! Oh! Likay pa rin rin! Likay! Likay ko! Oh! Oh! Likay! Oh! Oh! Di ba? Oh! Oh! Pago na ba? Oh! Muhilak man dayo! Wala na iwa! Sorry! Naputulang yung mukha mo. Hala! Naputol ang kamot di paring Ray! Pero ay kabalakan na akong solusyon, anak. Kung sama ni mong solusyon. Dali lang na, idliyok ha. Yeah! Kana? Pantay na! Kung sukol mo ka sa kuwagon, ito na patambal ta. Pulito sana ako imong kabot.